Maigsoon mayong gabi ini ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse Deuteronom, quae non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Huwag pangatarungan nga mulungtad, kunwa sa kamaturan ipasukan. The voice of the band of Santo Niño, background nato. Ang atong tulumanon karon, katinawan sa pagtuong Katoliko niya sa New Creation Servant Community. Usa sa mga Catholic Charismatic Communities nga milungtad og taas nga panahon. Mga katluan og 8 na katuig mapadayonon sa ministry. Ang ginganlan nato og the Ministry of Propagation of Faith and Doctrines, na servant or priestly servanthood, mga ministries, uban ang prayer meetings, uban ang pagsangyaw ngadto sa mga inmates, lain-lain nga mga hingalan na ito mga jails tungod sa gugma sa grupo, the New Creation Servant Community, gihangop sa sila sa lain-laing mga areas. Atong ablihan sa pagampo. Sangan samahan og sanak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagi sa nga ni Kristo Jesus, Ginoong manunubos. Among gipangayo, uban sa dakong pagtuo, pagpaubos, o paghigugma, nga ibubo Ginoong Jesus, pinagi si mungalan, ang gasa sa Espiritu Santo. Nga samtang magtuon mi si mga puong, amo ning ipaambit suban nga naginanglan. O glosa kami o Diyos sa mga katalagman sa gubat, linog, baha, sunog, o mga nagalilaing makahadlok nga katalagman, mga sakit nga mananakod. Luasa kami Ginoo sa tanan, nga mga katalagman nagalibot ka namo, o ipadda ka namo si Senyor San Miguel Arcangel, mga anghel, o usap sa mga panabang sa mga santos, aron makapadayon kami pagpadayag sa kamatuuran, pagsaksis kamatuuran, pinagi sa among kinabuhi. Nga hinaot, nga kini pinagi sa grasya nimo, mabag-o o makahimo kami paghikling o pagtalikod sa kasalanan, nga gigamit ni Satanas paggapos ka namo, aron nga saktas sa takna sa mong kamatayon, itambog mo niya sa impirno, kasakit ng walay katapusan. Simba ko. Nangayousab kami og panabang ni Santa Maria Birhen, ang inahan nga maluluyon nga nagampo kanunay kanato, o mahal nga inahan, iampo kami kanunay, ang among mga pagkinanglan ihatod ngadto sa imong anak, kayang pangayoon nimo sa imong anak nga si Jesus, dili man balibaran. Sa ngalan samahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Nya dili na tumalimtan ang New Creation Servant Community, doon ay mga servant leaders. Ang presiding servant, Sister Brilia Albao. Formation servant, Sister Jeneline Labrado. Minister servant, Sister Maricur Maligon. Onya sa prophetic servants, Brad Rumi Linis, Sister Jezebel Linis. O Bradong Rumi, kanunay ta kang giapil sa akong mga pagampo ug sa imong pamilya, Jezebel, imong mga sakop sa pamilya. Kaya mao man ang atong kinabuhi, ang pagtinabangay sa pagsangpit sa Ginoo, aron nga atong magkikinahanglan madungog kanunay niya ug dili ta balibaran. O yang kingly servant mao si Brad Ray Albao, ang nangu. OIC Priestly Servant. Community Secretary, Sister Christy Agas. Sa Admin and Custodian Servants, Sister Susan Albor, Sister Gina Bilicario. Ang Worship Ministry, Sister Jacel Ludonia. Music Ministry, si Brad Jan Lanik. Healing and Counseling, Brad Boy Iting o Sister Ida Iting. Sa
Prayer Intercessory, Sister Fee de Vera, Sister Joy Marande, Sister Mira Sinesa. Sa Liturgy Ministry, Sister Susan Albur. Teaching Ministry, Brad L.B. Sinita, Sister Chris Sinita. O sa Bible and Catechesis, lagmi tagduong na nga ni karon kay busy traffic ra ba kayo. Brad Alex Basig. O sa Temporalities, Sister Jew Basig, Sister Joy Lee, Sister Cypress Velasco. Wish and Bench Ministry, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy, Transport Ministry. Ug ato sang sangpit sa Ginoo sa panalangin ug panalipud ug sa paghatag sige pangayo sa ato igsuon nga naalang karon sa panimalay, Sister Nani Kandar. Hinaut nga gimong mga pangayo, Sister Nani, panalanginan sa Ginoo, gimong tibuok nga mga sakop sa pamilya. Technical Ministry, Jessel Odonia, Brad Joshua Singwa. Food Ministry, Sister Kirsty Agas. Anya sa Couples Cluster Servants, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Single Adult Women Cluster, Sister Joy Lee. Sa Single Adult Men Cluster, Brother Rodil Intrampas. Youth Cluster Servanthood, Sister Bia Suasilio. Sa Youth Men Servant, Brad Renny Hart Lasaraga. Youth and Women Servant, Sister Almera Bilicarrio. Kini nga ito mga maunungon kayong sakop sa New Creation Servant Community. Ya akong espesyal sang pagtamod, pagampo, pasalamat ni Brad Cesar Lindio. Ako sa mga pagampo alang sa banay ni Esther Fee Barino, siyang mahal kapika, si Brad Lito Barino. Ang Diyos magapanalangin ka na to. Salamat kayo sa inyong mga pagampo o sa inyong mga panalangin. O niya, mga igsoon, sugod ta, nga doon ay usa ka hugna sa mga pagtuon nga gibase sa ilang mga research o namugna nga usa ka catechesis on God died literal. Mga question answers man sa question number 4 o niya answers 5 and 6. Ang pangutana, unsa may kahulugan ining God died literal? Unsay kahulugan ining God died in aspect of Jesus' two natures, being God and being man. Ang maong librong nag-ingon nga, ang answer ini mo nga, ang tinuod yung namatay, ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Ang atong Ginoong Jesucristo, niya siya nga tinuod nga Diyos, tinuod gyud nga namatay, og literal gyud nga namatay, ang siya nga Kristo nga Dios. Siya Ginoo, ikaduhang persona Santissima Trinidad, og Diyos tinuod yung namatay. Kanang kamatayon na literal. Sunod nga pagkutana, unsa may kahulugan sa literal nga kamatayon? Gingon nga ang literal nga kamatayon, true, factual, genuine, and really happen. Buot pasabot nga, tinuod gyud og nawad ang kinabuhi ang Dios. Ang Dios namatay gyud literalmente. Nya kanang kamatayon na sa Dios, kay ang pagkatao niya mamatay mi gyud na sa kasakit niya sa cross. Pero ang tinuod yung namatay, mao di ay ang divine person of Christ who is God, true God. Nya namatay yung lost his life and the breath of life was taken out from him. Nga maong kamatayon, tinuod yung namatay. Nawad-an yung ginhawa. Nawad-an yung ginabuhi. Ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad, kinsa Dios. Mao na ang atong tubagon karon ug hatagan natong katinawan. Lili ko mohatag sa akong kugalingong opinion kay masayop matana. Atong gabiton mao ang the Bible and likewise the dogma, because a dogma, any kind of dogma from the Pope cannot be qualified as a dogma unless it is founded upon
the Holy Scripture revelation or the Word of God. Doon na gani mga pamahayag Santo Papa, pero wala na ipasukad sa balang kasulatan, dili na matawag dugma. Muna itong patanawon, tubagon na ito ang dugma. Sa Teachings of the Catholic Church, page 86, dogmatic explanation, dogmatic revelation from the Church. Matod pa din ni God Jesus Christ. Jesus Christ is consubstantial with the Father in divinity and consubstantial with man in his humanity, that he can suffer in the flesh but not in divinity. Ug ato ning binisayon, klarohon ni natog binisaya nga ang kahimtang ni Kristo Jesus usarag kinaiya sa amahan sa pagkadiyos. Og sa kinaiya sa iyang pagkatao, usag kinaiya sa iyang inahan. Sa iyang kinaiya sa pagkatao, siya mamatay. Pero ang kinaiya sa iyang pagkadiyos, dili mamatay. Mao nang ingon dinhi nga in divinity consubstantial with the Father, and in his unconsubstantial with humanity with his mother, niya ang sumpay na ganayon. In humanity, he can die in the flesh, but not in divinity, dili siya mamatay siyang pagka-Diyos. Dugma man ni. Naaman ni sa Teachings of the Catholic Church, page 86. Niya ito ning itapion sa gahom sa Biblia, kay Biblia, kamatuuran man ang gikan sa Diyos, nag-ingon ang Kristo dili mamatay. The Christ is living forever. He cannot die. Ang Kristo dili mamatay. Nana sa San Juan Evangelista, ang Biblia kina kay Ebanghelyo God, kapitulo 12 bersikulo 34. Ang Kristo dili mamatay. Naan kung dili mamatay ang iyang pagka-Diyos, ang iyang divinity, mamatay man iyang pagkatao, asa man nato mabasa sa Biblia? Mabasa ba na nato sa ordinaryo rang libro? Dili, diya gyapon sa libro sagrado. Diya gyapon sa balaang kasulatan. Suwat sa unang Santo Papa, na dili masayo. Infallible man ang Santo Papa. Doktrina man sa Iglesia Katolika, infallible. Sa 1 Pedro 3:18, mga apong na ni San Pedro, nag-ingon, si Kristo namatay siyang pagkatao. Pero buhi sa Espiritu. Ay nga Espiritu miadtos bilangguan. Nga nga bilanggo dito mga Espiritu, mga kalag, o iyang iwalihan. Kaliko na to, 1 Pedro 3:18, ang atong Santo Papa nga di masayop, si Kristo namatay sa iyang pagkatao. Pero buhi sa Espiritu. O miadtos bilangguan nga bilanggo, makalag iyang iwalihan. Maigsoon, klaro og tataw na. Klaro og tataw na. Nya sa Fundamentals of the Catholic Dogma, Fundamentals of Catholic Dogma, pahina 161, nag-ingon, that is false to say Christ has suffered as God. Repeat, that is false to say Christ has suffered as God. O sa kasayop nga pagpamulong, kung moingon ta nga si Kristo nag-antos, gisakit, ingon nga Dios. Mao na mga nigugma kung igsuon, giklaro ni nato nga wa ta magtumo-tumo. Labi nang wa ta maghimo og personal opinion. All my talk or explanations on this based upon the scripture, the Bible, and the dogmatic teaching of the church. Mao na nga ang balang kasulatan nagpahinumdum ka nato. Sa Sirach 3:23-24. Sirach 3, versikulo 23. Pero magmatngon kamo. Magmatngon kamo. Kaya doon na yung mga personal nga opinion sa tao nga makigharong o kini makadaot sa katilingban. May mga opinion nga personal nga makigharong batok sa pung sa Diyos o kini dili mayo. Dili, it is not pleasing to God
That is, words would be defined by personal opinion. So, balik ko na to, ang divine person is God. And the person of God is God. Divine person is God. And each divine person is eternal. Yan is sa teaching of the Catholic Church, page 86. Unsa kuno? Ang divine person, ang Amahan, divine person, is eternal. Ang Anak, divine person, is eternal. The Holy Spirit, as divine person, is eternal. And what is the meaning of eternal? Eternal means no beginning and no end. They are not subjected to death. Kaya ang dugma nag-ingon sa page 91, teachings of the Catholic Church. There are three divine persons, the Father, the Son, the Holy Spirit, equal, and they live in eternity forever. Ato na binisayon. Balik ko na to ang in English. There are three divine persons, the Father, the Son, the Holy Spirit, equal, and they live in eternity forever. Kung ato ka na binisayon, kay dogmatic teaching man na, nga ang Santissima Trinidad, Amahan, si Yahweh, ang Anak, si Jesus, ang Espiritu Santo, Paraklito, tumbas o gahom, o sila nagpuyo. Yan ang kahimtang sa pagkawalay katapusan. Basahan na lang dictionary anang poong eternity. That is, eternity means forever. Basta mga hinigugma kong maigsoon, wa ko magtinumo-tumo. Wa ko maghimog personal nga opinion. Kaya doon ay nangomentaryo, welcome and I'm not offended. Ngagingon ka ng mga sulti ni so personal opinion aniya. No. I quoted from the scriptures. I pick up the words of the dogmatic statement regarding this. Basta hinaut unta nga masabtan niyo pagayo. Ang final kayo nga makatandog na to, ang Job 34:14-15. Job Kapitulo 34, versikulo 14-15. Ngayon ang Diyos, pulong sa Holy Spirit, nga kung ang Diyos mamatay, walay dili mahanaw sa kalibutan. Mga matay ang tanang tanom, mga isda, mga hayop, lakip o sa bang tao, mapanas sa kawalaan kung ugaling ang Diyos mamatay. Namatay man, sumala sa ilang teaching, sa God died literal. Namatay si Kristo sa Birnis Santo siyang pagka-Diyos. Siyang sa Sabado Santo, patay gyapon ng Diyos. Ang tao, namatay na maging iyang pagkatao. Unya, ang iyang pagka-Diyos, namatay, kutob rasad sa Domingo sa kadlawon. Mauna, nga, it is stated that there was a period of time that really God tried. Gika sa Birnis Santo, Sabado Santo, Domingo sa pagkabanhaw. Ang resultag mamatay ang Diyos, patay man tagtanan. Wa man lagi nangamatay, na di man nangabanhaw niya itong pagkamatay ni Kristo sa iyang pagkatao. O baliko na to, nga muni nganlan og precedent verdict or statement of God that we should refrain telling that Godhead of Christ died also on the cross with his human nature. Kay matod pa sa Job, kalilisan kayo, huwag mo ni mutuga na to, nga dili tangay mo dawat yan ang God died literal. Kay matod pa sa Diyos, kung ang tinuod, ang Diyos nga si Kristo, huwag tinuod yung namatay, patay tagtanan. Ngawa mo lagi ita mamatay, buhi mata. So that argument that God is dead or God died is overruled by the fact from the Holy Scripture nga kung mamatay ang Diyos, patayng mga hayop, mga langgam, mga tanom, mga isda, og lakip ang tao, mapanas. Job, Kapitulo 34, versikulo 14 o 15. This is a great somewhat finality of this issue, and that will be proven true, that God lives forever, that God enjoys His nature of absolute immutability. Absolute immutability. Nga Amahan, Anak o Espiritu Santo, doon ay absolute immutability. What is the meaning of immutability? Unchangeable. Nga
Nahupot sa kinaiya sa Dios ang absolute immutability. Hingpit nga dili mausab. Ug kanang kamatayon kausaban na. Remember, death is a change. Death is mutability. Nga naman, because death means life changed to nothing. Life changed to be dead. And that could not be applied to God. That is contrary to the Word of God. Where in the Bible that God cannot die? Ono Timoteo, ono 17, o sa sunod 8:16. Timoteo gyapon. Ikaw o Diyos Espiritu. Ikaw o Diyos Espiritu. Ikaw dili mamatay. Ikaw o Diyos bugtong nga dili mamatay. My God, tell us, we are informed that you, God, as a fact of being God, dili ka mamatay. Musag himuon nga patyon gyud ang atong Dios nga si Kristo nga dili mamatay. Si San Pablo tingali nagkurog pagsulti niya nagmahitabo ni dunay mga but nga mga tao nga isalikoy nilang himaya sa Dios nga dili mamatay o guyuron ngadto sa kinaiyas mananap o tao nga mamatay. Maabot ang panahon nga dunay mga tao nga ilang isalikoy ang himaya sa Dios nga dili mamatay o guyuron nila ngadto sa kahimtang sama sa tawag mananap nga mamatay. San Pablo nagsulti na. Ningon ba San Pablo, ang akong gisulti, sultihin ang musupak. Dili ni ako. Gihunghong ni. Gisulti ni Kristo kanako. 1 Corinto 14:37. 1 Corinto 14:37. So, mao nang ingon San Pablo. Mabutang panahon, doon ay mga tao. Nga isalikoy nilang kahimtang sa Diyos nga di mamatay. Guyuron sa kahimtang sama sa tao, sama sa mananap nga mamatay. Kunya, salamat yade, niabot na nga itong pinanggang higala si Brad Alex Basik, niabot si Brad Ray Albao. Kunya, itong unahon ni si Ricardo Rizane, kaya niya naman yun, nigunit na sa microphone. Salamat Brad Sok, may gabi Brad Sok, dari sa New Christian Servant Community ug sa tanang naminaw sa atong katidawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa ako Biblia Brad sa Santiago 5:8. Busa kinahanglan nga magpailob usab kamo lig-una inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Akong pangutana Brad Sok ba kay ingon na duol na kuno pagbalik sa Ginoo. Nala ko ipananglitan Brad kanang nahihigala manawag sa to Brad moingon ta lugar na asa naman kabay. Moingon na haduol ako na ning dapitan niya. Pila na lang kuno ka kilometro. Pero pag ingon na haduol na Brad sa Ginoo, nganong wala pa man jud hantod karon Brad, unsay pasabot aning haduol na Brad ang pagbalik sa Ginoo, paloy patinaw. Katong inday nga imong gitawag tao man to. Asa ka day? Punta, dool na ko sa akong atuad. Tao to, ayaw i-level, ayaw ipakasama ang Diyos sa tao. Kaya ang Diyos bingon na sa Isaiah 24:14, ako ang Diyos. Ang tanan akong gisulti tinuon na, pero ako'y maghukom no sa na may tabo, kay ako man ang Diyos nga magbubuot. O sa nga akong gisulti, nga umabot may tabo na, pero pasagding ako'y mo tabo, dili ang tao mo tabo. Hinoon, gingon sa kasulatan sa Job 20:34. Job, Kapitulo 20:34. Nakita pa na akong amigo, matod pa ni Job, sa buntag, kita mis pag-auto, kalit mo lang, gihaya, namatay man, ang kamatayon nagsunod, sama sa anino nato. Muna magandam ta kanunay, gampo ta kanunay. O sa mga empleyado sa City Hall, saka inilasan nga lady, Mafit Nadal, nikalit lag kahugno, pagdakas sa ospital, patay. And that preceding days before that, she was very healthy. Muragway gipamati, pero kalit lang nahugno niya, gidakas sa ospital, niya gahapon, niya deklarar sa gabi na nga she passed away. She is already dead. Muna nga, mangandam ta kanunay, kita magunaw ng dugay pa ta mamatay, kay lagi, dili kitagiya sa kinabuhi nato. Nara sa Wisdom, Kapitulo 5, versikulo 8, pangandam mo kanunay, kay Diyos mingon, ako'y tag-iya sa inyong kalag. Munya, si Brad Alex, nga itong namingawan nga in charge sa biblical study and also the
catechetical study. Brad. May gabi mga igsoon, mga nagtanaw sa diha sa Facebook ug sa Zoom atong mga kauban diha sa gawa sa New Creation Servant Community nga nag-virtual lang. Akong pangutana Brad Sok mao kini nga diri sa kuan ba sa Deuteronomio ang balaod gidili ang pagpatay pero nga rin sa kuan sa Numbers katong nangahoy lang taon siya gibilanggo nila siya wala man sila makasiguro kung unsay gayud ang angay nilang himuon kaniya ug ang Ginoo mingon kang Moises kinahanglan patyon ang maong tao batuon siya sa tanang katawhan didto sa gawas sa kampo gidala siya sa katawhan didto sa gawas sa kampo ug gibato nila siya hangtod namatay nagsumpaki man ni sa Ten Commandments Brazok nga dili magpatay nya ngari nganong gipapatay man ni gamay ra sa nangahoy ra ba nya adlaw papahulay nya si Jesus sa adlaw ipapahulay nag-ayo siya masakiton katong paralitiko o katong buta kanang unsa may kuaning kasuguan sa diri sa Numbers Bradsok ug sa diri sa Deuteronomio murag Deuteronomio 20 siguro Bradsok nang Ten Commandments nya si Jesus sad kuan man ang iyang kuan gugma man nya nganong naam lagi ning kuan nagsumpaki ba ni ang balaod sa kuan sa langit nung amahan ug ang balaod ni Jesus kay pag-ari ni Jesus ang iyang gi sangyaw gugma gyud bisan gani ang kaaway pahigugma nya kani kay di man nila kaaway pero namatay gyud ni siya kay gibato man kay namas balaod ni Moises nga di ka maghimo bisag unsa sa adlaw ipapahulay pareho ko husay ni Bradsok. Salamat kayo, Brother Alex, basig sa imong may nga pangutana. Base nimo sa usas mga bahin sa Biblia o written Exodus 20, uno nga to sa unahan. Nga ningon ang Ginoo, thou shall not kill. Ayaw pagpatay. Unya, usagid ka balaod nga matud pa sa Salmos, the laws of God are perfect. Ang mabalaod sa Ginoo hingpit magyud. Muna nga, kanang balaod sa dili pagpatay, mo ginay general law, kinatibukan nga balaod. In order to respect life and to honor God who is the source of life, to respect God because He is the one who will will decide whether that man or woman shall pass out. Muna nga, balaod, tumanon gina siya. Pero doon ay higayon nga niabot si Moises. And Moises is not only a governor of his people, Moses was also the high priest. Ang iya sa igsoon nga si Aaron, high priest na sila duha pulos pare. Muna nga, they are authorities. Sa balaod ni Moises, doon ay mga changes, doon ay mga kining kausaban. Nga he believes that very amendment of the law is also ordered by God through him as a high priest. Kay sa 2 Kronikas 8:13-14, si Moises na may naningamot, nag-order unsa nga adlaw ang igpapahulay. Kapito, gikan sa pagtrabaho, ay kapito, inyong igpapahulay. Way buhaton nga pagahimuon ini. Ya, gipakapinan pa niya nga, kinsa ga itong magbuhat bisag unsa sa adlaw igpapahulay pagapatsyon. Bisag kinsa nga maghahimog buhat bisag unsa sa adlaw igpapahulay basta buhat patay gina. Mo na nga usa sa mga balaod nga di gyud magbuhat dili gyud musud sa kaumahan aron pagpananggi barog makaon to save our hunger. Di gidili. Mo na gidili gyud buhat bisag unsa. Monang Christ was addressed by them nga you are criminal. You are violator of the law. Nga naman, usa ka adlaw ipapahulay, doon ay tao nga giyawaan, nag-wild, gubot ang nanimba, kay kanang sinagugaw, pareham nagkapilya nila simbahanan kada Sabado. Diya mas Kristo. And si Kristo diya really commanded, get out, Satan.
Naulian dayon ang batanon. Pero nawa malipay ang Pangulo sa sinagoga. You violated the law of God because you held this man, and this is Sabbath. Muna higon na ingon si Kristo, kung mahug ang inyong baka sa lugot, Sabado, di ba na inyong luwason? O gining tawhana, gigapos ni Satanas, o akong giluwas. Niya, giayo niya, usak babaeng kanser o sakit, Sabado gyapon. Niya dihay bakul, sukad yun sa pagkabata. Niya abot nag 35 katuig, ikaplagan siya ni Kristo, o giayo ni Kristo. Nakalakaw. Ya, Sabado man to, diha man ang mga leaders of Jewish religion, Judaism. O mingon sila, Maestro, ikaw nakalapas. Dili ikaw sa kapinada, isip propita sa langit ng Amahan. You are violator. You know this is Saturday. And you held the man. Kasaha ka. Palista sa iyang mga kauban nga usas mga crimes committed shall be used on the day of trial for Christ. Masay pong ni Kristo. Iyon na itong ginawa, day mo mahibaw. Unsa man? Nga karong adlaw si Yahweh, akong Amahan, nagbuhat. O ako sa nagbuhat. Nana sa San Juan 5, niya 35 ngantos 38. Ingon siya, ang akong Amahan nagbuhat. Ako sa nagbuhat. Muna nga, makita na ito nga, gilutos siya. Pero nahibawan nga naa sa Nehemias 13:18, nga wag gid nagatuman sa balaod sig papahulay. Kay bisag mangaot na kasi mong buko-buko baron nga paakong ulmigas, sakpan ka, patay man. Ngutong sa katawo nga gigutom nga namunit og kahoy nasa Números 15, 32 ngantos 34. Giguyod siya o gibato o gipatay. Kay namunit magkahoy. Kay maglungag lagi, kay gigutom ang pamilya. Og ningon tong mga Hudiyo nga buhat man na. Namunit magkahoy. Ningon mas Moises, bisag unsang buhata, basta buhat ka, sa adlaw ipapulay, patyon ka. Musag ibato nila namatay. Mga na ingon si Kristo nga He appeared publicly nga even Sabbath day, Saturday nila niya to, nga nagbuhat siya sa mga butang nga iyas Ginoo. Dili sala matud pa ni Kristo ang mga pagbuhat og maayo sa adlaw ng papahulay, labi na sa pagluwas o kinabuhi. Muna, mabasa na to sa Hebreo 4:8 nga kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, di na magkisgot og laing adlaw. Lain ang adlaw. Sa adlaw, Leviticus 23:29. Ngayon San Pablo, ang unang adlaw sa semana. Unsa may ikapito, Sabado. Unsa may una, Domingo. Maong labing sulimning ipapahulay. Niya pagkabanahon niya sa kining San Juan kapitulo 20, 16 ngantos 26. 40 man na siya kaadlaw nga nabanhaw. O pa siya sa kaslangit. So nining 40 days na ay mga duha o tulo ka mga Saturdays. Pero wag siya musod sinagoga. Kadtong tigumanan sa mga apostoles kada Domingo, adto siya musod. O didto gisimba siya. He was worship. Christ did not really worship with them. But the people, nga believers niya, they worship Him. O ngayon siya, Pax Vobiscum. Peace always be with you. Muna nga, Domingo na ilang ibatay. Sa Domingo na ilang ipahulayan. Muna di ka kabasa, muna akong ingon sa akong mga amigo, nga makabasa kay kas Biblia, nga human mabanhaw si Jesus, na ay nagpahulay sa Sabado, kuyog na ta. Siya na, wa ka kabasasok. Nasa Lucas 23, nga sa pagkamatay ni Jesus, si Maria Magdalena, Maria Cleopa, uban pa, nanguyog. O ni apil sa lunod sa lawas ni Jesus sa lubnganan, pagsuod, Friday. Pagkaugma, na mahulay mo sila. O, naamalagay na mahulay. Ha? Nakadungog ka sa kumputana. Kung sila kadungog ko, kung sa may kumputana. O, ngita ka ipapahulay, nagpahulay mga tinunan sa adlong Sabado. Nako niya, unsa man ang adlaw. Pagkabanhaw ni Kristo, o dili. Upa mabanhaw si Kristo mo, na nasiptiat sa imong pagtubag. Ningon ko,
Nga makakita kay kas Biblia nga dunay apostol nga nagpahulay sa Sabado. Human mabanhaw, kuyog na ta. Kuyog ko ninyo. Wa gyud di ka kabasa na. You cannot find even the shadow that the apostles observe Saturday as the Sabbath. Mora gyud po inaandan nila kung magsuroy sila niya matuldo Saturday, mosud sila sa naguga kay di man sila disallowed kay Jewish man sila. Apan ang pagsuod nila pagwali, dili pagpahulay. Mao na atong tubag sa nindot nga pangutana ni Brad Alex, unya niya Sister Brillia Alba. Atong paminaw. Maayong gabi, Brad Sok, og sa atong mga kaubanan dinhi sa New Creation Servant Community. And then sa ato sang mga listeners sa DYRF og sa ato ang Facebook Live. Ato ning ipasupot ang pangutana ni Brad Mario, no? Nga tuwa sa New Zealand karon, so nagpada siya sa iyang pangutana sa Messenger daan earlier. Ang iyang pangutana, Brad Sok, mao ni, nganong nialaw man ang Ginoo nga matintal ang mga pinalangga o pinili niyang mga tao pareho ni Haring David, Solomon, labi na si Adan ug iba, og iyahang mga apostoles, grabe ang latos, gipamatay pamangani og daghan pa. Unya, nagpasalig man siya sa tanang sumusunod sa Dios nga ayaw kamo kahadlok kay nagauban ako kaninyo hangtod sa kahangturan. Wala kaha ni mo sukwahi sa iyahang pagsalig. Palihog, explain Brad Sok. Gikan ni Brad Mario nga tuwa karon sa New Zealand. Salamat, Brad Sok. Salamat kay Brad Mario Uy, kuyog ni Esternida Uy. Nga tuwa sa New Zealand kay doon naman sila ay anak ditong nagtrabaho. One of the nurses. Niya, mo itong niduo sila sa holiday. Wakong pauli. Mo nang ipadahanan lang iyang pangutana. Nga, ang pangutana niya nga ang Ginoo nahigugma kay Islaw. Nga nagtinguha siya nga ang tanan maluwas o makadangat sa pag-ilas kamatuoran. Dili siya buot nga doon ay may impirno. 1 Timoteo 3:4. Nga nagtinguha ang Diyos nga ang tanan maluwas o makadangat sa pag-ilas kamatuoran. Karon nga naman nga alaw malagi siya. Tugot magalagi siya nga nung tintalo na tao. Mo na pangutana. It must be answered from the Bible. Nga sa Sirach 14 bersikulo Sirach 15 14-15 gipaybaw tas Ginoo nga ang tao nga kung binuhat dili robot. Wana ganling robot. Ang tao nga kung binuhat dunay sa labutan. Ug dunay siya kabubuton nga gawas nun sa paghimo siya ang gusto. He is not shackled. Wa siya gapusa. Mora nga ang iyang kabubuton nga gawas nun, tipik og bahin siya pagkatao. Pero gipahibawon ako siya sa balaod nako, may pamatud pa sa Dios. So gimo nang tumanon, doon na kay merit because doing good out of our love for God as the Creator, as the author of the law, atong gituman, lipay ang Ginoo niya na. Pero ato nang supakon, dili na ito pasinginlan ng Ginoo. Kay free man ta. Free will. Nasa Sirach 15, 14, ang tao gihatagan niya og kinaiya o katakos, kabubuton nga gawas nun, nga makapili siya unsay maayo og dawtan. Kung mo pili siya og dawtan, dili ayaw ko pagkasada. Gihatagan na nakasalabutan, makaila ka unsay maayo og dawtan. Kung mo pili ka sa maayo, worthy of merit and reward. Angay kas meritu o angay kas ganti. Pero mo pili ka sa dawtan, agi pasangil ka nako. Kay kung nato pa na sa atong panahon, wa tabuhatan niya nga robot. Ang robot makina, mo lihok, mo trabaho, labaw pas tao. Pero wa na mo gamit siyang salabutan. Di siya responsable ang robot kung ugaling ka nagipasaan niyang putaw, mahug, niya maigo sa tao din sa ubos malata, he would not be filed any crime. Kay robot man siya. Ang maniuber sa makina mo ipresyuhon, dili ng robot. Mao na kita. Nga we are so happy with that. Nga matod pas Ginoo, yatagan ko siya sa labutan ug kabubuton nga gawas nun nga makapili, pero ipahinumdum ko wa gyud ko magsugo kaninyo pagpakasaha. Kung magpakasaha mo, you're against me. O sa silutan, tuman mo sa sugo, premiuhan. Mao na
ang pangutana nga nung gipadad-an ta gi-allowed tas Ginoo kay di ta malangit ug di ta magabuhat og mayo. Di ta malangit ug di ta moagig trials. Asa mabasa na sa Santiago, James chapter 1 and 2. Be happy when you are tempted. Why? Because you are tested. And once you are known to be overcomer of temptations, worthy of reward. Mo nagagay pagsulay na to. Ngay gusto ta malangit, kuan man, sangka man matud pa ni Hesus. Sangka man ang kinabuhi. That's a battle. Nasa Pinadayag 21:6. Ako nga Alpha Omega, ako si Jesus nga Dios. O gantihan ko katong mudaog. Kay mudaog man sa tuwa doon ay trial, doon ay sangka. Nya kadto makadaog, ako nga tagaganti. Purong-purungan ko siya sa kinabuhi ug sa tubig nga magatubod niya nga di na gyud mahubas ang kinabuhing walay katapusan. Og ako iyang Dios, og siya akong anak. So muna nga gibayla ta sa Dios nga siya atong Dios ug atong amahan. Okay, balik ta niya si Brad Ray Albao atong paminawan. Maayong gabi, Brad Sok, og sa tanan natong tigpaminaw og diri sa kaubanan namo sa New Creation. Nani siya ay relationship akong pangutana, Brad Sok, sa atong umaabot nga pista sa Santo Niño. Bulahan man gyud ta mga Kristiyano, Brad Sok, labit na kita mga Katoliko nga nituo sa ni Jesucristo kay didto sa Israel na tao man siya didto nga lawas gyud ug nagyoy lawas pero wa man sila mutuo didto. Hinuon karon, Brad Sok, daghan na kayong Kristiyano sa Israel. Pero kita diri gipadad-an tag imahe nga bata nituo ta ba? Yan ingon ra ba siya, blessed are those who did not see me but believe. So mo na nga matawag ta nga naapo diha dapita nga gi-bless yun sa Ginoo kay nituo man ta bisag wa ta kita niya. Mo na akong pangutana, Brad Sok, unsa may basihanan aning pista sa Santo Niño diha sa ato ang Bible? Unya diin man gini siya nagsugod, Brad Sok, diin nga nasod. Unya mo na unsay gibasihan nga natay pista sa Santo Niño? Salamat, Brad Sok. Salamat kay Brad Ray Albao sa imong maayo kay nga pangutana. Kinahanglan nga atong matubag kay mao ni ang the issue of our time, particularly in Cebu. Kaya sa Cebu mo gini sugod ang ngalan natong Senior Santo Niño Sinulog. Now, kung atong basahon ang Biblia, which very important to know and to learn from the Bible, mingon sa Isaiah 9:6, alang kan nato. O sa kabata nga lalaki gihatag, ang kagamahanan igatungtong siya nga baga. Pagkanganlan siya kahibulungan, magtatambak, Diyos nga gamhanan, o pagkatawgon siya amahan nga walay katapusan. So daghan kayong nganlan natog descriptions about Christ. And the primary thing, giingon yun nga siya, Diyos nga gamhanan. Niya amahan nga walay katapusan. Words have meaning. Ang mga pulong doon ay kahulugan. Paingon nga siya, Diyos, tinuod ng Diyos. O pangingon nga amahan ng walay katapusan, tinuod ng dili mamatay. Kaya amahan man ng walay katapusan, kanang katapusan sa meaning man nga na. Sa ito pa, the end, the finality. So, mo nang katapusan. There is no finality in being God, in being the Father that is always forever. Mo na nga, sa Galacia Kapitulo 13, versikulo 8, nag-iwan San Pablo, timan iyog hibaw na to itong gugalingon nga si Kristo mo gihapon. Kaniya to sa bata pa. Kaniya to sa dako na. Kaniya to sige gilansang na siya. Kaniya to nga gibanhaw na siya. Kaniya to ipasaka siya sa langit. Just the same. He is God. He is a Redeemer. Mo na nga kining tungod sa kadako sa pagkatalamdo niya o sa Belgium, ang hari dito sa Belgium, doon ay amigo nga great sculpture. Kanag yung makulit ba? Pagkadungog niya nga ang hari sa Espanya, iyang amigo, King Philip, nga magpadaog mga misyonero, magpadaog mga kining kasundaluhan
for the purpose of colonialism. Iyang gihatag ang iyang Santo Niñong nindot kayo, gidawat sa hari ni Filipe. Motong na dato. Pagabot din sa Pilipinas, mupunta lang, nagsugod ang marka sa maong grupo ni Magallanes. Nga di ay colonialism. Kung saan ang colonialism? Nagplano nga atong nasod mahimong usa sa mga tipik ug bahin nga nasod sa Espanya. Pero sa laing bahin, doon na may mga chaplain ng mga pare, nga mga matod pa ni Monsignor kining Cesar Alcosiba sa buhay pasok, naana sa Santo Niño kumbinto na library diha. Sa kaagi sa mga pare paganis Pilipinas, labi na sa Cebu, mga buutan kayo, mga santos kayo, manglakaw gutog dagat. Na magbuno, magtinigbasay na silang sundang, isa lang pare silang iyang kamot, hunong. Yung mga masakiton, munto purting conversion. Muna pag-abot dire, mo nagi si humabon og si Juan na nga mga dagko man sa Cebu na converter man kay kada sulti sa pare ang katsila hubaron man ni Enrique dunay apelyido na kuno sa siya nakapuyog dugay sa Portugal mo gidaas ang Magallanes interpreter so daghang nabunyagan niya gihatag ni Magallanes sa magtiayon ang Santo Niño lipay kay sila unya nabalik ko na to nga na mauli man itong mga sila, pero nibalik, giwana mo dungko, magkanyon mo tanan, laya sa mga Cebuanon, sa Pasel, sa Nicolas, din pa daw, Guadalupe. Yan na may langob sa Guadalupe, hindi makita. Lasang na kanya to. Dito sila manago. O dito sa kuyog nila, ang larawan ni Santo Niño. Ya, nangguwa na ang daghang mga milagro. Diyan ay mga tao, nga dagko kayong mga balatian, mga sakit, unya ni hatag silag honor, hatag silag pagtamod, sa Santo Niño, nangaayo man. Naadi sa Salmos 2:12. Ang usa ka bata, usa ka anak, nga kung dili ka muhalok kaniya, masaag ka sa imong kadalanan, o mawad-an ka sa kahigayunan sa imong tuyo. Apan kung muhalok ka, mahimuot siya, o magmadaugon imong plano, o bulahan ang mudangop niya ng bata. Wa mo gila yung bata nga inon to maigo niya na matum nga that is the Santo Niño mo nang gipropagate sa mga Kristiyano sa Cebu unya matagtuig maghalad sila sa pasalamat ang salamat nila sayaw sinulog sama sa ka kining sapa ba nga kusog ang baod o sa dagat ba mo nang magsinuog sila sa to pa ilang isunod ang ilang stepping sa sulod sa suog sa dagat, marang sinuog, marang na tao na niya. Daghang kayong nagsinuog sa Tabunok, Talisay, na ibakol, ngari kalakaw. Kaya bakol lagi. Ang iyang pag-abot, paglakaw gika sa Tabunok, padong sa Santo Niño, gakamang la siya. Why ni ngon ba pasanon ka na mo manang? Wala. Og pag-abot dito, may sinuog man. Sayaw siya nga bakol, kalit nakatindog, purting dipayas mga tao. And that is recorded in the book sa Book of Miracles sa Santo Niño. Taga Talisay, bakul nga way ang iyang tiil nagpilit ang dapi-dapi og paa. Ya ang iyang kamot mo silbi himong irug padayon unsa kadugay pagabot pero she was rewarded. Kalakaw siya, nakatindog siya. Ug muna viva Señor, pit Señor, pit Señor. Sa ito pa sangpit sa Senyor. Niya mabalik si Ricardo Rizani ato sa Maminaw. May gabi pag-usab, Bradsok. Dili sa inyo Christian Servant Community ug sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia, Brad Yapon, sa Galatia 5:2. Kaysa Bradsok ka. Ako nag-ingon kaninyo, kung magpatuloy ka mo, nagpasabot nga walay kapuslanan si Kristo alang kaninyo. Akong pangutana, Brad, ba, unsay pasabot aning pagpatuloy o pag-circumcision, Brad, na kuan ko no, wala ko ni bili si Kristo kung magpa-circumcision ka mo, Brad. Paligo ng patinaw. O sa mga ka mabugat nga responsibilidad sa mga pangulo sa tinuong Judaismo
Nga bata nga lalaki, abot yung guwawak adlaw, circumcision gina, circumcision in English. Nga nga to, gituli, pero sana ka seremonya. Nga usa ka bata nga circumcised, considered as cared by the Father. The caretaker of him is God the Father. Oh, yeah, that very child is already owned by the Father. Although kitang tanan owned by the Father, pero that ceremony of circumcision, usa ka sagrado na sa mga Hudiyo nga tulumanon nga ang bata basta wawak adlaw dadon gina sa templo. Sama ni Kristo, pag-abot sa edad ni Kristo wawak adlaw gidaman sa mahal nga birhen ngadto ni Simeon o gi-applyan siya sa iyan lang nato circumcision. Nga umani ana usa na siya katunay nga Jewish and child of God, cared by God. They do not know really ang uban nga He is God. Mo na nagdawat sa Kristo sa circumcision. Pero sa pag-abot ta sa panudlo ug doktrina ni Kristo, ang bunyag man. Nasa Juan 3:5 gawas nga usa ka bata, usa ka tawo mabunyagan dili kasud sa langit. Muna bunyagan yun ang bata sa Catholic religion. Kay naman, gawas ang tao mabunyagan. Dili kasud sa langit. Busa nga, ang tanan nga bata tao na sa Juan 16:21, usa ka inahan nga nagbati, maglisod pagpanganak, gaguntos pagpanganak. Pero ikatao sa bata, nga nahimugso ng tao, malimtan niya ang kasakit pagpanganak. Busa ka ng bata tao. Manangingon ni kining Salmista David sa 51:5-6, Salmo 51:5-6, ako dito po ko sitiyan sa akong inahan. Kipanamkon ako sa sala. Dito po ko sitiyan sa akong inahan. Daan akong makasasala. Mao kining kahimtanga para parehatan ni David nga doon na natay na napanunod nga sa atong ginikanan. Adanog iba mo nang lanog salang panulundon. And that be cleansed by the baptism. Nya may mo tang Christianize, Galatia 9:7, katuningon si San Pablo, ang wa pa mabunyagi, wa pa magsulob ni Kristo. Pero katong nabunyaga na, nagsulob ni Kristo. Mo na nga kada ikawalo ka tuig adlaw, dadon gyud panihon gyud simbahan nga ang mga ginikanan muadto aron nga mabunyaga ng bata. So mo na ang pagingon ni San Pablo, kung kamo nagasandig pa sa circumcision, dili wa kamo mosalig ni Kristo. Kay gilisa namang circumcision pinagi sa bunyag nga gitudlo ni Kristo. Niya si Ryan. Okay. Maayong gabi, Brad Sok, ali ko sa Sirak 20. Ang daotang kapalaran makadala usahay ngadto sa kalampusan ug ang maayong kapalaran usahay magdala ngadto sa kapildihan. Unsa di pasabot ni Brad Sok? Ang daotang kapalaran makadala usahay ngadto sa kalampusan ug ang maayong kapalaran usahay magdala ngadto sa kapildihan. So may nang mong pangutana nga dunay panahon nga sungugon tas makalisdanan kasakit panggukod ug hangtod mo sangko ta sa labing mapait nga utlanan sa kalisdanan. Pero di ay malampuson. Kisa may nahitabuan na Joseph and the 11 brothers. Kaya nagdamgo mo to Joseph, innocently panabi ang damgo ba? Nga dunay 11 kabituon. Nga dunay usa kabituon nga hayag kayo. Dunay mga bakukon nga mga trigo. Ya ang 11 miluhod. Mamitutuhod ng trigo. But the term was yours, miluhod sa katrigo. Nga pinugkos. Ingon ang mga igsoon niya, kuya ho ni mata, mula po ho ni nato. Ha? A dreamer. Muna ilang hunang patyon talali. Ya, atuloy ning humdugo sa kining baka ni o kanding mga atong hiyawon, ipakita na tong tatay nga gikauni siya sa mananap. Ingon tong kamagwangan lang, no. Dili mayo nga atong mga kamot, mahugawan sa dugo sa atong igsoon. Ano tayong paagi ni? Baligya tala ni. Nyagi mas putipikar, negosyante. Palit ni putipikar kay si Joseph, gwapo nga bata, niya blagsik kay siya. Palit niya eh. Gidaan niya sila. Mupunta lang istorya.
Tungod sa nagtubo siyang gwapo, tungod sa iyang kamay ng puon. Kay katawag ko niyang taong Diyos nun, buutan, gwapo mo gina. Ha? Wa mo gingil anong naong basta buutan. Wala niya mo pahiyom mo, kasama ni Alex Basig. Gwapo kayo. Pagabot niya mga 19, naibog ang asawa. Gipasud siya sa lawak, kay doon na siya silhigan dito, pero ada gilugo siya sa babae. Yan, pag panahon na niya, ningon siya, Madam, do not do it! That is against Yahweh, our Father. Every time, every moment, I'm praying to Yahweh. That's why I'm defended all trials of life where I was saved by His angels. Nanan sa Genesis 48:16, tanang kakulanan, tanang kasakitan o kalisod ni daong ko. Kay kitabangan ko sa angkin, niya imo kong luguson. Syagit bitaw ng, kay di man mahimo, syagit bitaw ng babae, lugos ko, guwa ang mga tao dito niya, dagpuspos, gibiyaan nila nga lagom na tibok lawas. O gilabay nila, o gipapriso pa nila. Pagbatag buot ni Joseph, he was already in the prison. Niya nakita sa mga tao, mga kauban niya, nga inmates, pagkabuutan ng bata. Kamay ng puo, ni bangon, naayo. Niya ang mga sinultihan, bugnaw, buutan, way mga kalaway. Gusto daghan siyang nakabig dito mga preso. Niya dayon dahil may damgo, nga saan nagdamgo, naglukdo siya at, niya katong at, doon ay trigo, niya gikaon sa langgam. Niya kung sasad, maugya puntok at ang ibabaw, tinapay, gikaon sa langgam. Niya konsulta nila ng Joseph, iyang giuna pag kung nagkasulti katong doon ay trigo. Dong, 3rd day from now, you will go home. You will be given freedom. Ikaw dong, itong na maligya o kanang nagkuhan og pan, niya gikaon siya langgam, pangandam dong, pangandam gyud kay katukan law patyon ka. Natuman man na. Niya katong bartender dito balik sa hari, may problema, di katug ang hari. Munang gituganan niya, dunay batano na ang pinilanggo na very handsome and very humble. He will resolve you. Dada na nga rin. Mabuntang lang istorya, gisaysay ni Joseph ang problema sa hari. Siya rin yung sa kita, kung baka nga tambo kayo. Onom, 12 ba ito kubok? Nadaot. Sa mahal nga rin, ang atong yuta diri mangliki way tubig for 12 years. Gutom. Ya iko sa may buhaton tanong. Give me the order. Ang tanan nimo mga katawhan, mga lalaki atong pangandaman. Magbuhat og dagkong mga kanang swimming pool ba? Ang tanang mga uwan padung dito. Unya limpyo. Karon sugdan na ito pagbuhat. Suportin nila ng daghang swimming pools, puno pa sa tubig. Pag-abot sa kalisod, pag-abot sa tinginit, sila rin na luwas. Ang ilang mga tanom na buhi, ang ilang mga hip na buhi. Muna nga through Joseph. That was a beautiful story. Kay ang nasod nga iyang gibiyaan, si Jacob nga iyang amahan, tigulang na kayo. Nyaway bugas. Ningon ang amahan, doon naman ko'y kwarta gitigom. Haladong dadaan nyo. Nagdungog na ko diya sa Egypto, doon nila bugas, ang nga ka na. That was the solution of Joseph. Kada sila bugas. Pero ang wise magay si David, si Joseph, gusto siya magkakita siya ng amahan. Sa sakos kami kamahuran, giso diyang silver measure. Kanang murabag, siya ni, sukdanan ba? Niya silver mo to, iyang yung usan ninyo kawatan. Wow, hindi ito may mga awat yun. Pumprint tao kami. Ablihin na sa kuha. Katusok sako ni Benjamin. Pag-abli dito man. Dili. Kundi ipapulion. Kung dili niyo nila doon yung amahan. Gina nila. Pulo sila hilak. Si Joseph. Pugong-pugong lang yun. Kaya mo ito yung ipagod. Kakita siya siyang papa. Dugay na kang gimingaw siya. Pag-abot yun, may gako siya. Kagka niya yung amahan. Ingon dong, murag kaila ko sa imong tingog, pero kinsa man na ka? Nga nung naghilak mga pag-ayo dong, ingon siya ko, tay, ako si Joseph. No, patay na si Joseph. Gikaon sa mananap. Siya, tay, ako na. Ako si Joseph, ako patiya. Murag giluwas. Nato ang atong nasod. Anhin mo puyo, way gutom din eh. So mo na dato ngayang dautan nga kapalaran nahimo ding maayong kapalaran.
Yan na sa mga mayang kapalaran, gibisyo sa mga tao, sa mga sugal, pamabay, uban pa, anahog sa kapildihan, mo to day usa ka tawo nga purtin dako kay sweldo. Dako sweldo, pero unsa nita mo niya? Sugal, babae, uban pa hangtod nga kiha siya sa manager niya. Mo purtin niyang guula. Kaya ang iyang asawa nawa gidagit sa kalaki. Ang iyang mga anak nakamatay. Mo na gunaw na siya maghikog na lang. Pagsuod niya simbahan na lang kay kadungog ko nini mga malulot nga pagtulunan sa mayang balita ni Kristo, mga lagmit mapuggan ang dautan akong una-una. Iksuon silabtan tas panahon, DYRF Radio Puwersa, salamat o atong ipahibaw nga atong mga pasalamat sa atong mga kaigsunan o karong umaabot nga Miyerkules, watay New Creation Servant Community.